Init kaayo. Bay, kamatay. Napasok yun. Imno na ito na sobra kay uhaw. O karon magaluto ta. Kaya wala si Papi Boss karong adlaw niya. Tuwan na pugsibo ng luto na po siya. Unsa niyang luto? Tara magluto ta. Sama igor ka mukha o. Di ka kamulog sa luton. Atong luton. Ginataang bansi. Ipagawas ang isda. Ipagawas. Oh, presko pa kay ni. Gikan mi nanagat. Mao rin taw ikuha. Itag po na sugangan. Ay dili kusog. Oo, turun kahilig. Gusto ka kusog. Ikaw may ako kusog nga nagbanto ron. Ato na ibutang ang sugangan. Sunod dito po. Ayot, parungag yung pagtugpuan na je. Kahoy! Oh, anak. Si Ranje. Lighter! Oh. Ikaw magi ako ko lang je. Pulaig! Na. Ayun, napili na je. Oh, ibongkad ko sa kanahan. Ayuhan apen. Dali ah. Kuha ng imuang jacket mo. Ayun kag si Kukoy. Koki. Kukoy ako ah. Mag-hold mo. Kukoy, sukoy. Karon ato nang dagutan na ani ato pulaig. Siga ba kani gaulan-ulan na ba dire? Delikadog mahurot ng fluid ano sa siga na. Kurugpog ka mo. Nagasigato. Ya karon kus likod mo yun, katong kay moy. Ano na alam pagdaw. Taro nga pa na mga kalot, mura kag may kasuko. Animal ka. Dagkoten. Animal pagkadugay mo sigang minatay. Ano? Wag gasolina ko may sa'yo. Ilisinaw na no, kamatay ng pulaiga pagkuha at pulaid mo. Pasensya na kay kaniya mo pagwat luto-luto karon gaulan in tawon. Pulaid na yon. Kanang sibitmer. Paglangkat anang atop. Rabos. Kamatay na kalaki. Panala ambe. Initiative ba pag siga na butangan na eh. Agay. Ulang dito pulay gani. Sige. Wala tulasa usa ninyo, yati po ning ulan. Sumana asa may gamiton ako na duhawan mo kamok gadagkot. Magasunog mo, magalanda. Tagsa tantulo. Atong pakatayon usa. Kay unsa man ning gabasa ning ulukay. Ang pagkadaghang lukay. Basig na kay usa ka palwahan ana yo, ibutang hane. Sige. Karon, atong ipansak ning atong kalayo. Isog no. Ayaw, pen. Mga sunog ka. Atong balay-balayo ng atong gipulaig. Dol na dagoy na niya boss. Buli baray kinana naman ni ato. Lintik ka moy. Nailokot yung mga balhibo. Butangan nato deng-deng kay aron kusog musiga. Oh, hingkulatay na. Kalaha. Oh. Elipsik ka moy. Na-damage niya ako ang limpyo kay nawong. Bale asuha kay ana tong kalaki anit. Kani laging magaluto tag ulan niya kani mga kahoy mako asa bale. Wala akong iyok kayong Balon doon. Balin pagkasuha kay iduso no napit. Okay. Oh. Hoy. Wala mo kuan hanap pwede iduso na hadto kamo po. Pag una-una mo nung paagi po. ta magluto man nila. Asok kay sa. Sakit na ron. Kupras. Kulat-lato nato ni mawala ning aso. Wa na tong lukay kay sobraan kay kaaso ning ato ang giluto. Oh. Panglihok pun mo diha kani ako mga asistente ga. Init kayo. Hilantan ta ning kalakihan nga basa tas ulan, initan pa gyud, subaw. Sunod ni Bon! Yate, magdali! Oh, kaya ito kainitan tayo. Wag. Isinutan ta na. Iduso po na, kamo po, di ana na mo, duso, ano na po mo gamit kukoy? Kokoy. Karon, ato nang abrihan, ha? Ay, sa libro ra ng germ. Puyok. Kuha na no pin, og init ba pin? Ano ba? Gusto mo makakuha ng init? Si Moy Ay, Moy. ayaw man pinag-iulan kung tikap na muli. Wala na di ko nilabot. Dito, dili pa na init binagay. Karon, ato nang ibutang ni ato ang edible, kay magprito tag isda! Animal ning luto, kamatay, wa pa din nabuslot. Nato gigibutan ni hiluwa pa gid. Wa ko'y makita na mo asok kayo. Tarunga po na niyo kay gatahirig na atong kalaha. Sa cellphone ko. Kamatay sa may gamit ninyo. Dungagan na to kay murag kulang tungo sa kaplat. Nara, dakpa. Sunod, tukaran hulaton sa natong mainit kay nang babanggal kay nang kuan idimol. Bahay pagkainit nabanggal na among nawong. Ang sunod